everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Napay dagang pagkaon sa imong plato. Mukaon pa kong tiwas. O niya ano ni Barog ka man og mitalikod. Mura man kag mo walk out. Manghupaw ra ko. Nge. Oh. Managog panghupaw. Mutiwas kong kaon. Wow! Wow! Nalang kadlaw. Nag-joke siya. Unya dili katawan na niya. Guya gini mo na yun eh. Yan na pa. Ano ni aka man tuod dyan? Paginahinay, oy. Biskan man ka ni mo. Apil man laway. Bugal-bugalon magyug ka na eh. Sudipan lang ko. Nangutana ra gani ko sudipan. Mao gani, ganina rat ang nagatubang. Karon nangutana ka na ko ana. Lawgawa gini mo eh. Kalit raman kong nahinomdom ko. Nganong ni aka, ngating trabaho marong adlawa. Si Sandra, tuan naman, trabaho naman. Di off na ko eh. Disulti na baya ko ninyo gahapon nga nausab na akong di off. Imbes kada Lunes, kada Biyernes na. Oo, di ay. Nisulti ka tuod. Nalimot lang ko da. Sakitas kong ilog na ay, nasudlag tubig. Maayo kay madrain ng mga nag-ungot diha. Kanindot sa hangin. Dindot unta. Ang atong unyang bahay puhon ba? Ingon ini. Ibabaw sa bungtod. Labas kang hangin. Ato na dito sa probinsya mo puyo. For sure. Lagi lugar dito nga ingon ini. Unya, kinaman din niya itong trabaho. Speaking of pagpuyo di ay ba? Asa di ita after sa kasal? Sa inyo or sa amo? Aron way mahay. Wa sa duha. So, mag-rent lang una ta. Ayaw lang sa naon na eh. Layo pa bitaw to. Naaral kita kay puyan. Di uy. Kinahanglan nga ato na ginang planong hundaan. Di na tanang plano-plano eh kay kuyawan ako ana. Ha? Nga naman? Sumagod. Sige tagplano. Sige ra sag kabulyaso. Mao nga karon. Wa na ti planuhay. Gawa sa kadtong naset na gyud. Parehas tong kasal ba? Naset naman na. So, bahin sa ato unyang puyan. Di la lagi una na to iskutana. Hagkan ti karon. Nagbahay na lang ko da. Saon sa man? Ano ni sugot ko sa imong gusto nga December pa tong kasal. Masindot lagi ang December kay galanti kayong mga tao. Meaning, dagan ang mohatag og regalo. Oo noon. Pero, ay, Nga naman? dugay ba dyan taon ko magakit-kit ni mo? Lagi. Hagbay ra ba yun kayo kung kakit-kit to ni mo? Gabi na sa akong pugong. Unsa man imong pananaw nako? Chicharon? Anong chicharon man, uy? Kit-kit man gud imong gigamit. Chicharon na day kit-kiton. Di pwede palit sa lechon. Hoy, ikaw ron bad ka ha? Aray, uy! Aray! Kulokoy ka man yung nanday nga ka. May pa sila si nanay, ugnoy nanding. Sama ka din. Ligaw ka. Bisan lug, Ikaw dyan ko ni mo. magsulti lang sa telepon. Nanday. Samtag ako.
Murang pahoy, sige lang minghoy. Kinsa di ka istoryang lola, Pops? Ay, oy. Lingaw lagi kayo na siya. Kinsa pa, sino'y nanding? Mao ba? Pero ba na sila magtaugan na eh. Nagdugay ra ba mahumag istorya? Ing ana sa doon ta mong tita Lena, Pops. Pero, imposible, no? No strings attached, manggod sila, Pops. Open ra gyud. Mao nga way problema. Happy ra silang duha. Nasol ba gyapon mo ni Cookie, bahin na mo ni Lina? Wa naman hinuon. Pero, nag-wish lang mi nga moabot unta ang time nga okay na gid mong duha. Di ba sayop ni Lina? Kasabot pag ko nga naningkamot siya. Di ba, naningkamot ka man sab? Oh, pero Padayon na lang, Pops. Kay baw ko kaya na nimo. Babay na ay. Nanginat na niya ko cellphone ay. Sakit na kakadanggan. O sige na. Babay murang magikilig si nanay. Nag-I love you tingali si Lolo Nanding, Pops. Ano mong duha? Kuya, wagod ninyong tinanawan. Gikilig magug ka. Dayo ni mong babay ni Noy Nanding, nay. Bitaw la, o sa man gisulti ni Lolo Nanding? Madungog di ay ko? Dungog kayo eh. Dako mo gid kag tingog la. Dungog gid kaayo namo. Ay, unsya bagod di ay. O sa man kuno'y gisulti ni Noy Nanding, be. Ug nganong gikilig man ka. Sulti na lang la. Di na bitaw ka makadinay. Secret! Oh. Secret pa. Kaya huwag yung lola, oy. Mura pag teenager. Lupigan ka kang lola, Pops. Kung ingon ana palaunta minilina. Oh, ayaw ko seryoso ha. Wa ka nagayangeng kagulan. Popsy, Ops. Ay kung tanawag ingon ana. seriously, Pops. Kay bao baya gid ka. Giyon sana mo pagpaningkamot ni Cookie nga. I know. Di na kinahanglan ngayon mo pag ipahinomdom na ako. Huwag mo kuwang. Gani, sobra pa ang inyong gibuhat. I really want you to be happy, Pops. Ayaw ka bala ka. Ginahinayan na nagtudlong akong kaugalingon nga malipay na lang ug makontento nga makita siya. Okay na ko. Pops. Malipay ug makontento nga makita si Lina. Sa ato pa, di gyud lagi di ay siya makahimo nga wag tangon na ng iyang gibati parang Lina. La, lisod sa kayo sa part ni Popsy, uy. Labi, kayo niya si Tita Lena. Lami agyong duklon anang imong amahan, Sandra, oy. Ha, karon ka lang inigabot nimo. La, please, ayaw na lang, good. Luoy na kayo si Popsy. Imo pag yung tiwasan. Angang! Mura siyag bata nga di kasabot. Kasabot man siya, la. Di lang yun niya makontrol iyang feelings. Makontrol man gud na. Nga nugod taong dili. Nakakontrol man gani mo. I mean, dili niya basta-basta mawagtang si ang heart ang iyang feelings para kang Tita Lena ba? Kasabot sad ka, anak la, uy. O lagi, kasabot ko anak Sandra. Pero pwede na niyang itago. Ang iyang kaoplok. Kay kung naa si Lina, imbes nga iyang tagoon, iya man nung ipakita. Natural, nga gilasan si Lina. Natural, nga muli kay siya. Ha!
Imbes magkasuod sila isip kumari o kumpare, lisod na noon. Ay, ikaw ha. Kuidaw kung magpaapekto ka na sa imong amahan ha. Naandam na baya gyud tanan para sa inyong kasal. Dili na, Lola. Alage. Kay malatigo ko ng imong amahan ba kung simba ko. Doon na sa'y kakulian tungod niya. Hapit naman mo birthday man, no? Oh, Mag-usa man tada, Lina. wa, uy. Usay wa. Maghikay ta, oy. Ako gasto. Oh, tay. Maghikay lang gud ma. Kita-kita lang gud. Oh, kita-kita lang? Kitang tulo? Oh, sige, sugot ko. Kita ba? O sila si Sandra. Ay, maunay akong gilikayan, tay. Nga magtapok na sadta. Natural naman na. Di man gyud mo makasabot na ako ba? Ma, mas maayo man tingali nga permihon ang pagpagtapog-tapog na to aron maanat mo ba? Musulti lang mo, ana, kay dili man kamo ang concern. Kalma lang, Lina. Ha? Ay, namuwa na mga kundi. Maka. Okay ma, okay. Kitang tono na lang ang mag-celebrate sa imong birthday ma. Unsa man? Manggawas ta? Mas maayo nga diri na lang ta. Magluto lang kog espesyal nga putahe, human akong simba. Laukaw, wa. Lo, birthday ni mama. Siya atong pagbuton, okay? Ay, bahala mo. Nabukog ka, Jong? Wa, oy. Ah, May nahinumduman lang ko. unsa na, Jong? Unsa man, Pops? Birthday ni Lina karong Domingo. Wow! Nahinomdom ka gyud na. Di kalit lang sods kung huna-huna. Nikalit og sod o nag-review ka? Magsulti ta aron ha, ni kumanatag kaon ha. Kay tingalig malabayan ti kag kutsara. La, Ay, dili! Lagot na kay kuan ng imong amahan! Kado masuko man kanay nga nisulti ramang ko. O bitaw, nisulti ka. Pero unsa may ipasabot ana be? Wa. Wa! Ha! Himuon man tan nimong tanga. La, dili ba ingon man ka nga human natog kaon mo mag-istorya? Oo, adi ay. O sige. Dalian ang imong pagkaon, Jong. Kay ako, nawad-an na gana. Man ako inom. La, May angay kasukos ko gisulti. Tiwas na nagkaon para magkasulti ta. Unsa man lagi ang angay kasukan ko gisulti. Pops, ayaw na tubaga si Lola, Pops. Nangutana ramang ko. Unsay angay ikasukos kong gisulti. Dautan ba din, ha? Gamay na lang ka, ha? Gamay na lang, Jong. Gamay na lang ka. Sultero ko sab. Musmus ko ginang imong naungan ng imong plato. Tanawa ron! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!